Ha? Oh, huwag may magsupak si mama ka na to, Luisa. O gusto nang usap siya nga magminyo na ko. Oo niya, ang saman. Huwag man sa ko'y problema Ramil kung magminyo ta. Oh, sige. Ato pa niyo haon nga, makasal kita sa labing madaling panahon. Ay, Ramil. Malipayon kayo ko noon. Dili masukot ang gipati kong kanipay. Ug mahal ko ikaw, Luisa. Mahal ko ikaw. Ramil? Kasakit. Uy, nga nung gigunitan mo na mo ang imong ha? Ito na. Mama, uli na lang tayo. Mama. Cancer day. Pa, pag mga adlaw sila mo ani sa ato ay. Mau ba? Uy, kinang lang mangandam kita niya na. Magminyo na gid akong anak nga dalaga. May trabaho naman sab si Ramil pa. Ug ako sab. Bosa, wala problema ang kami niyo niya. Gusto naman sa inyong pangidaron mga anak. Amin, nag-usap magminyo ka. O, gabi ni mo pa. Nagtigom namin si Ramil nga among magamit sa among kasal. Uy, maayo. Maayo kayong inyong gibuhat, anak. Sa ato pa, naging problema ang tanan. Anong gigunitan mo ang imong ha? Kasakit. Ma'am, matabang ka! Kinahanglan pa na ikaw sa ospital! Pa, ready ka na ba sa pag-abot nila? Ready na, anak. Tingali ka ng pagtaod. Ni Ana sila. May talawan kung gisulob eh. Okay na ba kaning makikatubang ta kanila? Okay na kaayo pa, oy. Ang ngayon, kaayo ka anang imong gisulob pa. Okay, magpaabot na lang ta sa ilang pag-abot. Madugay pa ba na yung resulta sa inyong pagtanaw na ko? Tingali, kung mao man nagtanaw ang resulta sa imong X-ray, maghatag na kami sa resulta. Abot na lang. Oo niya, anak. Ang atong pag-adto sa ilang Luisa, unsaon naman lang. Ambot, ani ba? Ako lang silang tanawon og akong pahibawon sa hitabo nimo. No. Tawagon Ayaw, ni, ma. tanawon ko no, tawagon ni. Ako lang silang tanawon. Di ba ko siya tawagon ni? Ambot, ani ba? Di ko magilabot na yung kwarta. Anak, hapon naman lang. Wa pa malagi sila. Kung sa mga kayo na itabo. Maghuwat lang kita pa. Naibaw kong dili ko pakiaso ni Ramil. Kuwan magod hapon kayo. Kanya, hapit na sa mong gabi. Tingalig na usab ang una-una ni Ramil. No pa. Dili na mahitabo. Dili. Bueno. Magpaabot lang ta. Basin pag moabot sila. Luisa, ay lang paghilak. Kaya wa pa kita masayod kung sila mo na yun karon. Na. Yung mo bang kitawag si Ramil? Out of reach pa. Hindi na siya makontak. Mau ba? Ano magha? Sa mahinungkan. Nausab ka ang desisyon ni Ramil? No.
Dili ka na mahitabo pa. Dili. Og maato ko sa ilaha. No. Ayaw anak. Ayaw ipaubos ang imong pagkababae. Ayaw gyud pagato. Unya pa. O dili kasi magpakita na ako. Mag-usa naman lang ko. Magkita na gyapon ta mo anak. Magkita na gyapon ta mo. Basta ayaw lang gyud pag-adto sa ilaha. Ayaw gyud. Tinuod ba, ma? Mao ka na isulti sa doktor, anak. Ano na kay tumuros sa utok. Huwag na huwag na kini sa cancer. Ma, Ramil, anak. Ano midagat pag kinini mo? Ano man? kaya pala, ayaw paghilak. Isalig na to sa Ginoo ang tanan. Karon na hinuon. Naminyoon ka na. Pero si Luisa, Ma, o sa iyang... mapalihok. Ayaw ilangas kining tanan. Ilangas? Aba, Ni anak ko sa simbahan. Anay ko isumbong ang tanan. Musuot niya ko. Anak lang ko ni anan ng kurangan. Nga usay, naglukod. Muluhod na ko. Oh. Si Ramil. Si Ramil ka na. Si Ramil. Oh. Si Luisa. Hagod ulan. Ay, cord. Cord, oh. Si Luisa. I'm sorry. Imahal ko ikaw. Naibaon ako sa tanan, Ramil. Gisultihan ko ni Baba nimo. Apan dili na mahimo. Kinahanglan nga magkasalita. Nasayod ang Ginoo. Unsa ko ikaw kamahal, Luisa. Ikaw ang tanan alang ka na ko. I love you. Ramil. Mahal tasag ka. Luisa. Ihatag ko kanimo ang gagawasan sa pagpangita sa tao nga mahimo nimong mahalon. Ramil. Ramil. Luisa.